Ikaw nga ito na yung utang mo ko, kuya. Usa gid utang? Usa to utang nga day, may pinumdumi ra ko day. Nanood pa sa kwarto. Allah, oy. Oo, ko itong giutang. Ano na? Kalimot ka, kuya? Ako ra doon na hinumdum ko day. Kada doon na gamay hinumdum ko gini. Ani na lang. Yung ko sa una ni unya karon wala mo kontak ka. Isniya na lang yun. Daghan bagay ko palito na ni. Ano ba kanina ko kuan? Ako tong pang si Andres Paninglon. Ay tuloy na kong utang na ko da. Ako tong katuon sila haron. Tuon ako. Asa man si Andres mo mitawag sila ha sirado man. Asa tong lakaw pagka tunitago no kay dako ba to utang. Wala. Tora ay. Ay kay hindi panan ko sa banda. Ora ko sa. My toes, my knees, my shoulder, my head. My toes, my knees, my shoulder, my head. My toes, my knees, my shoulder, my head. Tawag di ka ka maminaw. Diba rin tawag mo? Anong tawag ka na ko pare? Upang. Ayo ba yun? Unsa man day tuyo nimo sa ako pare? Unsa may kung kagalagad kanimo nga nabot man ka dire? Di alagay ko pare kay maningil ko sa imong utang kay murag taon na to. Ya karon murag gipit sa kay kurong panahon na lagi murag portahan to ko sa una pero karon napurdoy gi ko. Maong niagi ko mo diri karon kay ako paninglo na kung tong utang nimo nga nasko ah. Ako pare nangutang gay ko nimo pare kay wa ko'y kwarta. Karoy mo ko paninglon. Unsa may ko'y bayad sa imo nga nangutang di ko ko'y kwarta. Una karoy mo ko paninglon. May karon mo bayad pa di ko ana nimo. Sige kong gipita ron pero napurdoy gi ko. Kung sa una pa na imong kuan mo, kung gitagdahan sa una wala tika paningla kay milyon lagi ko pa ko sa una. Nagkamali ko kwarta karon. Wala lagi kwarta nahubas lagi akong kwarta sa mong Ako lagi pare nakasabot ko nimo pare pero ang kanang utang ng 2,000 si mo ha. Mabayaran ko ra man na. Pero karon pare ug musugot ka nako 2,000 na akong utang nimo. Ang akong utang nimo 2,000 pare. Pamasa ko dia og 3,000. Kay bayaran ti ka sa 2,000. di agad ko maningil ko nimo kay importante kay ako kwarta kay tipid kay ko. Niya maghuam ka no balik na ko noon nga pina kong gipita. Wala ko sidoy dire pati naging parduya. Mo lagi pare. Gusto man ka nga makabayad ko sa imo. Tagay ko din ha og 3,000. Kaya ron mabayaran ti ka sa 2,000. Pero wala na problema. So parang di ka dayon. Ug na kay 3,000 dia. Di ako kwarta dire 3,000 pero ganito no na pa rin ako pero siguro ka bayaran gi ko nimo. Bayaran ti ka. Abi na daan. Sige ha. 3,000 oh. Siguro igi ko pare kay pati na akong gipita ron. Purdoy na kay ko pare. Bayre gi ko na pare kay. Sige na kong kuha na pare. Maluoy taong ka pare kay. 1 uno usa. 2 dos duha. 3 to 3 sige na pare. 3 tulo. Una gi pila ing kwarta. Ako na 3,000. ikuha mo kay para mo bayad ka nako. Kay purti na tong kuha na. Kwarta na. So ako utang nimo 2,000. Oh, 2,000. Bayaran ti ka 2,000. Oh, 1 2. Oh. Niya. Mana? Bayan naman ko. Ako naman eh. Bayan, 2,000 naman ang utang nimo.
Buwan pa kayo. Smil, may bayad ka smil ako. Ano? Hindi na maayo na. Murag, lugi ang ko nag-iki ha? Kana. Kwarta na. Bayaran ko. O, sige na lang. Salamat lang pare, kay nakahuna kag bayad ako. Naadto na ka pare. Ato nang hinahinal ko pare. Sige, lamat kay pare, lamat. Amping pre, amping, lamat. Kwarta na. Kwarta na. Yes, sa? Ano? Meanwhile, Day, atos ko sa usit niyo kay magbayad ko sa yung tubig. Saon ko ni portaha? Bes tubig. Bes kuryente. Wala pet bugas. Layo pa magsildo. Utang ko si Andres. Ako itong paninglong sa Andres para bugas. Paninglong ko ito sa Andres. Dali ko, kaya hapit na close ang munisipyo. Bayad para ba ko na? a few moments later. Taon na ko ning kuana nga wan am ko'y bukas. Kaya ko'y kwartang personal. Budget ni sa kong text-mate. Tutur ba kong text-mate ba? Chat-mate. Sukor ba ito di matuman sa mong sabot? Taon lang eh. Noon po. Na ako'y kauban nga ng huwam. Si Andres. Ako rito nga giun. Haron mo ito ipalito bugas. Kay kini taguan ko ni. Di ko ni hatag. Di ko ni hatag. Taguan ko ni. Ako ito nga giun si Andres. Taguan ko ni. Kapoy kayo. Tambay ito sa balaya. Pati libutas. Init. Pati kusugas init. May diri kini. Magdama-dama ta. Kay kaning gitudlo ni Milson Kapura sa ako nga dama nga perting ninduta maka mao day ko ani di ugnay amigo nako nga mari ako tudluan ning dama kay tinudlo ni Milson Kaburas akong kaubanan ning dama pero ang insik ani di mosugot ang insik ani kay dami nakakwartahan ka unya og wa pa kay bagasa ka mo duso giat nga nakadaan na isod kayo para lang ko magkabadama kay libuta tos balay daman ko may naman kamauta ni na dia na di kana duso siya kaon o pakibaw asal pita duso giat nga nas kontra. Pare, may nakita ka pare. Wa ajo ko'y pait bugas. Patay. Utang masan. Pare, may kinakita anti ka. Ang imong utang. Palihog bayri na ko dugay na kay to pare oy. Niwa ko'y bugas, wa ko'y pait duli o pakisweldo na po. Pila kay utang nimo pare? 1,000? 1,000. Ningil ngay ka nga ako umayad naman ko ana pero nalang ko gipaabot pero ututa lang ko gamay kay bayad man ko ana ba nalang ko karon na ko og na ko'y kwarta pare di ko Mr. Paninglon og na ko'y kwarta mo bayad ra ko nimo pero wala ko siguro nga na kay kwarta umabot naningil lang ko og na ba kay kwarta karon dayon so karon gini mo gamiton okay layo pa gi sweldo. Ani na lang para magsinabot ta akong utang nimo nga 1,000 pagamita sa ko di og 2,000 pagamita ko og 2,000 bayaran ti ka sa 1,000 karon dayon og mahatag ka na ko 2,000 karon tumatik hatagan ti ka sa akong utang mo 1,000 para nga wa na yon naon karon pare di ako kwartang 2,000 gamitunon kay ni nako o di na ilisan di ka na si mong 1,000 bayad mo 1,000 ambi na kwarta na saan sure ka mo bayad ko na yun sige kini siyang kwarta ha na ako'y chatmate ako tani siyang gasto mao ni akong igasto unta karon kay manghuwaman ka kay nakautang man ka nako
Sige. Uslon tikag 2,000. Kwarta na sad. Uslon tikag 2,000. Pero saan mo bayar eh? Bayad ko na mo dayon sa kalibo. Kay utangan mo ko sa kalibo. Oo. Sige. Kwarta na sad. Sa kalibo. 2,000. So ako utan mo sa kalibo. Sa klibo. Oh, bayad ka. Oh, wala impas na. Oh. Wala Sige. ko utang nimo. Salamat kayo. Oh, Salamat kayo kay nabayran Sige. jud ko no. Nagi ko pa ito bugas. Nako pa bugas. Okay, pare. Salamat, pare. Oh, sige. Salamat. Salamat kayo. Bayran jud ko no. Kwarta na naman. Subur sa. Meanwhile, Kwarta na. Pero naman ko ginansya. Kini kapalit pa kuglod. Kapangumpra po merkado. Kapailudanan, silpon. Kini ang wala. Miro na. Ato na ko. Uy, kuya! Pero ikaw dito, kuya? Ikaw mo tunay utang na ko. Inom lang ba ka na ko, kuya? Utang na saan? Uy, kuya! Ikaw mo tunay utang na ko, kuya. Ito sa utang. O sa utang nga day, may pinumdumi na ko day. Kasugod ko yung nanood pa sa kwarto. Ala, Ikaw mo itong giutang. ala na utang. Kalibot ka, kuya? Ako bra doon na hinumdum ko day. Kada doon na gamay hinumdum ko kini ani na lang kini ni ay nang ki meet na ko kani kwartan sad ni kani. Pero kanang ako utang si mo ha. Ako day nang bayran. Tingbon na ako na og na kay kumas kalibo dia. Nga bayran na ako na og na kay kwarta dia. Utang na diha. Kay igbayad ni mo ko Ako lang tingbon og bayad ko man kay kadi gabi to kwarta na sad ni. Naku, mas kalibot dito, kuya. Pero sunod ho, bayan yung makuha. Ina ko, utanga. O di bayran di ka. Sunod itong kwarto. Bayran di ka. O, dara, kuya. Utang mo ito pag-una, ha. Timba na dito bayad. Ayay. Diri na ko tangko, kuya. Uy. Kwarta na naman. Lamat kayo, day. Lamat kayo, day. Lamat nga. Karon ako lang tingbon ha. Yes, salamat. Salamat kayo. Kuya, utang mo, ha. Oh, po, dito si Kuday dito. Kwarta naman. Salamat. meanwhile, Patay, kagumar sa kwarta. Kaigo ka na igong kana po. Balut, 500 kubo. Ay sabi mo, sa pinay buwag ako si Juan, si Dede Andres. Ako yung paninglon. Ini ay. Nag-chat na sad. Be. Kwarta na sad ni. Mabilit ako sa imong utang kaya ako puno kumpra sa balut. Utang? Oh, Kwarta na sad ni. saan din mo utang? Lugay naman kayo. Maningdili ka na ako dong? Oh. Lugay naman kayo utang ha. Ya, mangumpra kong balut. Sao naman ito ni? Ang pila tayo kung utang nimo? Sa kalibo. Ato pa. Kwarta na sad ni. Kini ana lang dong kanang kinanglanon gi karon gini mo kinanglanon. Karon gini mo kinanglanon kwarta. Karon nun ta. Ani na lang kanang para magsinabot ta dili kay nato tason to istorya. Ani magsinabtan na lang ta. Ang utang mo sa kalibo, puman sa ko diha og 2,000. Pagamita kog 2,000 diha kay aron ilisan ti kasi mo sa kalibo para wala lang no. Para magbago na lang sa ta. Nga, masiguro ka na. Oo, siguro kayo kay makawam ko namang 2,000. Para na ti ka sa akong utang mo sa kalibo. Wala man. Mangam ko ang nakay 2,000 diha. May pagamita ko 2,000. Nago 2,000 dali pero sa ni sa balot. Ay, mabayran di ka makakwartam diya po kay bayran ko sa kalibo. Sa tres na tanan. Wala na po tayo mag-istorya na ano,
Sa sunod, baho man lang sa ko diha. Kadagam di kwarta ni mo, ay. Anong kwarta di ay. Ay, ay. Kwarta na naman. Uno. Ako utan mo sa klibo. O, bayan ka. Sa klibo akong utang ni mo. O, ako na ilawatan na. Utang ni mo. Ay, impas na. Ako na. Impas na. Impas na. Ilawat kayo na. Ya, di. Oh, Sige. oh, selamat kayo dong. Sige, selamat. Selamat Bye-bye. dong. Yeay! A few moments later. Ayah, kita buhay na to. Ay! Kota na naman. Apa? Palit na tao. Orwell, gumikan sa kita pa ng utang. Kita pa yung utang. Pasa pa ka na. Kita pa yung utangan. Dahil kita pa yung mikubra o kwarta. Oh, awa ginan siya. Tihaya. A few inches later. Asa mo, bay? Asa mo? Asa mo? Ikaw, asa mo ka? Ikaw, asa mo ka? Sugat sa pare-pare, ako'y paningil. Ha? Maningil surus ako. Loh, magoy ka na to. Ano to? Na. Huwag mo ni. Na, maog ni. Trapo-trapo siya sa kuwan di ay. Katanahan mo, mauni di. Muni utangan to no? Pag utangan, mauni di. Sa. Okay na ko ato. Mauni. Diran daw. Sama. Ako una ako. Sige. Kaya ko na. Kaya mo na? Kaya. Gigi ato ko na. Rawi ako lang kaya ni ako. Sa. Paano ka pa ni ko? Ka pa ni naglansa. Mangilat ni. Mangilat ako. Okay, nahuman na yun ay naman na mo ang tipping na mo ang shooting sa Showtime kapatid. O karon hindi ay napasitaw bay bayar ba gini. Kapabita chapter. San Fernando Council, Lungley PKP, Brad Louis Crucianos. San Fernando Council. Officer si Brad Ivan Bilasiran, Vice DS Junji. Ang imay si Brad Yabo. Brad Rasaga o si Brad Binlot. Brad Rasaga Binlot. Brad Yang. Oh, si Brad Irwin Alpiris ini si Kikay, si Say Lorenzo, Brad Kevin Inal. Upaya pa gini ay na kining si ako na amigo si Marjon Caballero, si Marlon Caballero, amigo kinako. Oh, si Brad Clems Montoya, si Perilyn Heraldizo, si Brad Angelito Heraldizo Jr. Dinta Kapa na yan, Dinta Kapa chapter. Ako dahil Brad si Mick Rizero sa Ita Inyo sa Bourbon, Cebu. Lungleb. Say Anson Maldita. Say Anson Maldito PSI Alpha, Mandawi Council. O sa ako mga amigo Roy Heraldizo, Gualberto Balbuena, si Badin Alpanta, Erwin Tanyahura Aliasot, Rico Rivera, Randy Laurunal, Charlie Rias, Eric Milina, Ana Diguma, Jinky Ripaso, Ipipanya Wakan, Jinibi Baisa, o ang ako ang duha ka amiga kay nako nga si mga dakay, duha ka bog dakay sa Tasi Dakay, o si Sibil Dakay, o ang ako ang wifi si Juna Soronio, Johan Villagorda o si Johanna Villagorda. Longleb Alpha kaparo longleb. Ako ko ang among opisyal sa trabaho si Bungito Alcodja. Shoutout ko ni Generlas Marloe, shoutout ko ni Bastismo Raimundo, shoutout ko nila ni Gretze Abiliana, shoutout ko ni Salazar Alberto, shoutout ko ni Rodel Gabuga, and especially my friend si Trap ni kanang isgod ba? Kaya nga na
Sir Buyok. Oh, Sir Buyok. Okay, mau na to. Kung mau to akong Richard Buyok. Shout out ko sa Umayaw family, Pidad family, o Bayuga family. Long Oh, shout out ko sa kuan. Si Bo San Fernando Biners ni Glenn Cantil. Tama bro, kunya sa Shine TV, sa Kaugok TV ug ang kuan kanang Umburam TV. Salamat kayo Umburam sa suporta namo. Shout out ko sa Pakyaban Family ug Ridunggo Family. Ya, shout out ko sa Pastatas Family, Morales Family, Sharot Family, Inargi Family, Gayod Family. Ya, shout out ko sa kong asawa de nga nasa balay karon, misil pabiliran Pastatas. Ya, ako ang mga anak na si Joshua Pastatas, Ren Kamjin Pastatas, ug si Charles Pastatas. Wala ka anak. Ayaw mo kalimot og subscribe sa mga channel ha. Ya, i-click ang notification bell ya. I-click niyo ang all para ma-update din mo sa mga paghimo nga video. Ya. Shout out ko sa kuwang yuan karon nga wa makapil og tipping si Angelito Sarot. Nagduty siya karon. Nag-duty taon siya si Angelito Sarot. Kinsa kayo ha. Kinsa kayo. Ganun siya. Sa ibang DC kasi nga na. Federico sana. Ako makarga. Gabrielio. Doroteo Gabrielio guys. Setaw nito. Doroteo Gabrielio og sa Villacorda family og sa Pugoy family. Shout out. Ya, power na guys ha. Ayaw mo kalimot og subscribe guys. Salamat ki guys. Oh, agar ya. Bye guys. Amigo sorry. Oh, no. Amigo.